manlingkod. Mga igsoon, maayong gabi kanyang tanan. Karon sa ato ang mga pagbasa, kung nakabantay mo gikan sa first reading, hangtod sa ato ang ebanghelyo, nagisgot kini kabahin sa hostisya, nagisgot kini kabahin sa pagkapiniyalan, nagisgot kini sa saktong paggamit sa mga bahandi nga gihatag o gipiyal sa Ginoo kanato. Tuod mga igsoon, dili ikalimod, matag usa kanato, each of us has been entrusted with gifts and responsibilities. O tuod mga igsoon, gipahimangnoan ta nga dili rani para sa atong kaugalingon. Unsay gipiyal kanato, ato pod ning gamiton para sa kaayuhan sa uban, pagpalambo sa atong relasyon sa atong isig katao. Matag piniyalan mga igsoon, gipahimangnoan ta nga kining mga butang nga gipiyal sa Ginoo kanato are not meant for ourselves. These are meant to serve others and build up the kingdom of God. Sa atong unang pagbasa, nindot kay ang mga pulong ni Propeta Amos diha sa iyahang pagsaway sa mga dato o sa mga negosyante nga niadtong panahona. Ngano man tungod kay ang mga dato maigsoon, misamot sila kadato at the expense of the poor. They cheated the poor people with faulty measures and weights. Unsang pagiha? Na, kining unang pagbasa maigsoon, maayo kini siya nga pagkasulti. Ilang gilimbungan ang mga kabos. Dili husto ang taksanan nga ilang gigamit, usbo nila ang timbangan aron paglimbong sa mga pumapalit, ibaligya nilag mahal ang walay pulos nga mga trigo o papaliton ang mga kabos sa presyo nga mahal kaayo. Mao ni nahitabo migsoon. They brought goods from the poor at ridiculously low prices only to resell them to other poor people at abusive prices. So muna ano nga, grabe gid ang ilahang pagpanaog-daog ba. Palito nilang trigo sa barato nga presyo, apan ilang ibaligya migsoon sa lain pod nga mga kabos nga pertig yung mahala. Ilang pahulamon og kwarta. The poor had to take loans with high interests, high charges. Og mao ni maigsoon, kung dili sila makabayad sa ilang utang, sa ilang loan, unsay mahitabo? The rich people will confiscate their fields, their houses. Og tuod, kung wa na gi mahabilin, kay wa na ibalay, wala na say uma, then when nothing was left, the wife and the children would be taken as slaves. So muna yung hinitabo, migso, no, nga, ang kanabang dagway sa panahon ni Propeta Amos, o wagid siya makapugong sa iyahang kasuko, o nipadayag siya migsoon, pinaagi sa pagsaway sa mga leaders, sa mga negosyante ni adtong panahon na, tungod sa pagkawala nila'y kasing-kasing. Pahimangno ni siya migsuon, kining unang pagbasa, alang kanatong tanan usab sa atong panahon karon. Kung kita gipiyalan sa Ginoo og daghang mga butang, hinaot punta nga dita malimot. Kay usahay malimot ganita mahimot ang hambugiro. Malimot ganita nga, uy, piniyalan raman di ko. Kining mga butanga gipahulam raman din nako, di man ni ako Muna maigsuon nga usahay atong suluhon ang mga butang nga gipiyal sa Ginoo kanato, instead ato untang ipaambit sa atong isig katawo nga nagkinahanglan. Karon pahimangno maigsuon nga kinahanglang maantigo ta sa paggamit sa mga butang nga gipiyal sa Ginoo kanato. Sama sa ato ebanghelyo karon, dihay usa ka piniyalan nga diin mga igsuon, wa lang sa maghunahuna,
siya ang kaugalingon nga madawat. Naguna-huna siya sa umaabot. Nindot kini siyang istorya hamigso, no? The steward in today's gospel uses dishonesty not for selfish gain, but to secure a future for himself. And you know what happened? The master of this dishonest steward praised him for acting prudently. Nganong gidayeg man ni siya? Tungod ba siyang pagkatikasan? Dili, sayop. Wa siya gidayeg siyang agalon sa iyang pagkatikasan, kundi gidayeg siya tungod siyang pagkamaantigo. Akong gitan-aw migsoon ang meaning sa prudence sa Ebanghelyo. Karon mao man gigamit, no? The master praised the steward for acting prudently. Unsa ni pasabot aning prudence og tuod migsoon sa Bisaya pa pagkamaantigo. Tuod, I checked the meaning of prudence, and the meaning is, it is the skill and good judgment in the use of resources in preparation for the future. Maantigo gyud maigso, no? Why? He could have made some good money out of his master's debtors, but he plans to do something more lasting, and that is friendship. That is future relationships. Maayo na lang, mingon nagkanayon ang kining maong tikasan nga piniyalan, maayo na lang kay pohon basin dunay mapadayon nako sa ilang balay. Kun wa na ko'y trabaho, maayo na lang no na ay mga tao nga di malimot sa akong kaayo. This is the beauty of his realization. He uses the present wealth to invest on future relationship. Og mao po ni pahimangno sa Ginoo kanato migsuon sa ato ebanghelyo karon, sultihan ko kamo pagbaton kamog mga higala pinaagi sa mga bahandi nining kalibutana. Aron ini kahurot na niini, dawaton kamo didto sa walay katapusang puloy-anan. Jesus strongly encouraged us to be like the steward in the parable. Not like him dishonest, but to be prudent in the use of resources. Kanang maghuna-huna ta sa umaabot. Dili lang sa karon. Let us not fix our eyes to the things of this world, which are temporary. Let us fix our eyes to the things that are eternal, that will bring us to eternal life. Mao na migsuono nga ang lesson sa ato ang mga pagbasa karon nindot kaayo. Ang una, kining mga butang nga gipiyal sa Ginoo nato, wealth, influence, positions are entrusted to us to serve life, to serve justice, to teach us about charity and generosity. Muna nga, the more hinuon nga mahimo tang manggihatagon, labi na kung gipiyalan tagdaghan. Never allow your wealth, influence, and position enslave you, and do not make them your idols. Kay ba mo kung sa meaning anang idols? Munang gitawag idolatry, sin of idolatry. Kana bang nagapos na ka sa imong bahandi? Munang nahimo kang hangol, nahimo kang hakog. Munang di na ka kamo mo paambit on sa naani mo. Kaya nga naman, because you are enslaved already of your wealth, of your positions, of your influence. Do not make them your idols. Nga imo silang higugmaon, labaw pa sa imong paghigugma sa imong Ginoo. Second lesson, let every possessions become an instrument of love and a channel of generosity. Mahimo unta ni siyang agianan, nga mahimo ni siya maigsuon nga instrumento nga maka padayag ta sa atong paghigugma ngadto sa uban. Nga makita ang gugma sa Ginoo kanyang pagkamanggihatagon pinaagi kanato. What we own will pass away, but how we use them will determine our eternity. Si San Ambrosio sa Milan, mingon siya, a man's true wealth would not consist in what he kept, but in what he gave away. No? Naabot ta ning kalibutanan na tao ta nga wa kitay bitbit, wa kitay gidala. Mabiya pud ta ning kalibutanan nga wa sa tay bitbiton, wa sa tay dalhon. Naabot ta ning kalibutanan nga empty-handed. Mabiya po ta ning kalibutan na empty-handed. Diha bitay usa ka hari maigsoon
nga kining maong hari mi hangyo siya siyang anak. Inig kamatay na ko, himuoy ko glungon nga naay buslot sa kilid, duha ka buslot. O niya, ipagawas gid akong kamot, ha? Inig kamatay na ko, isuroy ko sa tibuok, sakop sa atong gingharian. Og tuod, true enough, gituman gyud ang wish sa hari sa iyang anak nga nahimo na sang hari, nimpuli niya. Tuod maigsoon, gihimuan siya glungon nga naibuslot sa kilid, gipagawas siyang kamot, gisuroy sa tibuok gingharian. Og tuod, way laing gisulti ang anak. Mauni ang atong hari, patay na. Pinakadato sa atong gingharian. Apan tanawa ang iyang duha ka mga kamot, bisag dato kaysa kaayo sa iyang pagbiyaan ning kalibutan na wa siya mabitbit bisag jutay. All we have is borrowed from God. We are not owners, but only caretakers entrusted to use our blessings wisely. Munang gamita ang imong mga bahandi nga gipiyal nimo nga makatabang sa imong kaugalingon nga malangit ka. We are called to serve. We are called to service. And true and authentic disciples means choosing God above wealth. Mao ni siya migso, no? Dako di siyang kanang hagit nato nga kung daghan ka kwarta, daghan ka og resources nga gipiyal sa Ginoo nimo, use it to help those who are deprived of justice. Use it to help the poor. Use it to help people. Nindot kay gisulti ni Manu Bargara, an Indian-born entrepreneur. And I would like to end my homily with the words of Manu Bargara. He states, "Service to others seems the only intelligent choice for the use of wealth." Akong usbon, service to others seems the only intelligent choice for the use of wealth. Muna no nga karon siguro pangutan-on nato tong kaugalingon. Let us examine our own lives, how we use our wealth, how we use our influence, how we use our possessions to uplift the poor, no? Are we attentive to the needs of those around us? Basig nagpakabuta-bungol na ta, no? Sa mga igsuon na to nga labing nagkinahanglan diha sa tong katilingban. My dear friends, mangandam ta. Dili lang sa mga butang nga lumalabay. Dili lang sa karon. Mangandam ta sa mga butang nga umaabot. Ug muna ang punto sa Ginoo sa ebanghelyo karon. Let us be prudent in the use of our wealth, in the use of our resources. We should be more diligent in preparing our future that will bring us to eternal life. Amen. Manindog palihog. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Kitang tanan, nagatuo kami sa usa ka Dios